Piliin mo ang Pilipinas. Sauce. Sa kanta pa nindot kaayo. Kay piliin mo ang Pilipinas. Piliin mong Pilipinas nga perting mahala mga diris bugas. Sauce. Asa naman tong 20 kilo be? Binuang naman to niyo ingon na ya. Ang kilo daw sa bugas diri sa Pilipinas. Imo nag 20. So, binutbot naman to ay. Pila naman kilo sa bugas karon? 59 naman tapos na tag 60 kilo. Matay. Pagduha-duha mo tag libang ana ay. Dili kay kautong ana ba? Kang libang ka kay perting mahalas bugas. Sus. Wa na gyud di nagkadimao diri ba? Ang mas maayo siguro ani. Mulayas aning dapita. Dito magpuyo sa laing nasod. Oh, kamong nananaw din na, basing manguyog mo. Di mo manguyog? Sige, dihara mo. Dihara mo sa ako.